Mayang adlaw mga kastorya, nakalaag na ba mo sa isa ka Japanese theme resort sa Marilog District? Kung wala pa, ubanin ko ninyo kay ato kining suroyon. Kung nakaanhin na mo, atong balikan og laag. Ta! Mayang adlaw mga kastorya, nakita karon sa Sea Clouds Mountain View Resort. Nahimutang ni sa Barangay Dato Salumay, Marilog, Davao City. Open day sila alas 7 sa buntag, taman sa alas 5 sa hapon sa Dator. Dayon, ato ning laagon karon, tan-aw nato. Ina, let's go! Sea Clouds Mountain View Resort nahimutang sa matahom nga kabukiran sa Marilog District, Davao City. 2 hours lang kung gikan ka og Davao, 2 hours gikan kag Malay-Balay, Bukidnon. Pasulod diri, mga 10 to 15 minutes lang gikan sa highway ug maabot na ninimo nga lugar. Kini nga resort naghatag og malinawon nga pahulayan layo sa kasaba sa syudad. Nailhan tungod sa iyang Japanese theme nga ambience, ang resort gidisenyo aron mahatag sa mga bisita ang talagsaong kombinasyon sa kinaiyahan ug kultura. Ang resort adunay Japanese-inspired nga disenyo na naglakip sa tradisyonal nga mga arkitektura ug mga teknik sa landscaping. Gikan sa mga bamboo structures hangtod sa Zen gardens, ang matag detalye nagpakita og kanindot ug kasimple sa Japanese aesthetics. Ang resort daghan kaayo og Instagrammable spots gikan sa mga traditional Japanese gates, tore, hangtod sa mga Zen garden ug tea houses. Ang matag sulok niini kay perpekto alang sa photo ops. Makakuha gyud ka og mga litrato nga murag naa ka sa tinuod nga Japan. Sama sa ngalan, ang resort naghatag og makapanginganghang mga talan-awon sa mga kabukiran ug mga walog. Sa mga klaro nga adlaw, ang mga bisita makakita og dagat nga mga panganod nga naghatag og magical ug serene nga atmosphere. Ang bugnaw nga hangin sa kabukiran ug ang berde nga palibot himsog kaayo alang sa pag-relax ug pag-appreciate sa kinaiyahan. Ang restaurant sa resort nag-serve og authentic Japanese cuisine. Lakip na ang sushi, ramen, tempura ug uban pa. Ang ambience sa restaurant gidisenyo aron mapalambo ang dining experience nga adunay atensyon sa detalye sa presentation ug flavor. Ang Sea Clouds Mountain View Resort usa ka perpektong destinasyon alang sa mga gusto og malinawon nga pahulayan nga puno sa cultural nga kalingawan. Ang resort usa-usab kanindot nga lugar alang sa mga special events ug celebrations sama sa kasal, birthdays o corporate retreats. Ang ambience nga naghatag og hapsay nga kahayag ug peaceful nga atmosphere, perpekto para sa espesyal nga higayon. Kung nagustuhan ninyo ang atong video, ayaw kalimot pag-share ug follow sa atong Facebook page ug atong IG account ug subscribe na sa atong YouTube channel, Carlitz Stories, para sa daghan pang mga storya. Kita-kits sa sunod video. Bani pa ko ninyo. Ta!